Morning sa inyong lahat mga kapiston. May bago naman tayong video. Pero bago tayo magsimula, nais ko munang pasalamat sa inyo lahat. Dahil sa inyo, na-monetize na YouTube channel ko. Maraming salamat talaga. Karong adlaw magbisaya rata kay mubalang siya. Ya, sa di pa ta magsugod. Ato sa gi-shout out si Captain Sling. Paliw kong subscribe sa iyang YouTube channel. Ikaw. O ni Rez Poligrates, si Tal 729, Lucinara, Rensky Official, subscribe sa iyang YouTube channel. Makinistang Bisdak, subscribe kayo sa iyang YouTube channel. Vincent Alihaga, salamat sa inyo lahat. Tara, logo na ta. Hala tagay, inom taman si ginhawa. Gusto na bay? Pahuway na bay? Hubog ka na kayo? Ako? Hubog? Wa lagi ako mahubog. Hinuon kita kay kulamang kining alak kay mao kini ang dalangpanan sa mga taong nagkayabukat ang hunahuna og gihason. Sa dili masabot kapag bati ka naglukim sa kahilanman. O ani ipisan ko kining baso sa alak. Akong iyarok. Tio ng katapusan tinulo hangtod ang inulbo sa espiritu mga naikanay sa kaugatan ng mulalag ning kaisipan aron hikalimtan ang kagahapon. O kagahapon uban sa usa ka binuhat na gibubuan ko sa tim-os ug tiunay nga paghigugma. Apan sa way puangon gilumpag ang tigbayon sa akong paglaom aron lamang mahanaw ang akong kalipay. Hubog kuno ako. Gumikan si mong pagtaliwan akong mahal. Kasing-kasing kong ilunupan sa tumang kasakit. Maitong gadag umihabol sa masulupon kong langit. Kahabot ng mubukot ng kinabuhi nga naalaot. Unsubay akong nahimo, ngayon man akong gisilutan. Unsubay akong buhator mo tangon kining mga luha. Kalutol mo lang makahaan kaugalingon kong lubnganan, kung sa akong dalan dili ka napakita. Usa pakita na itahon na akong pinalakan. Nasayod ang langit sa akong paghigugma. Sa suding dughan ikaw na giamuma pan imong gisakit, imong gipaantos kinagtuo man ikaw nga way bili kining pagmahal. Hubog na ako. Wala ko mahubog. Noon gilumsan ko lamang sa alak, nagkagulihan ko kasing-kasing aron muhulog na sa pagbako. Aron muhulog na sa pagkagulo. Upog ko na ako.